What's up mga cookeries? Tonight, mukaon tag white rice kay naatay espesyal nga gulay nga atong napalit. And that gulay is tangkong. Yes. Ganahan kay ko aning tangkong pero tapulan jud kay ko maghagpat ani kay haso lagi kayo siya no. Kay hasulan lang ko siya, mura siya kamunggay nga lami siya isagol pero hasol siya ikihad. So karon ako na discover nga I can use scissor di ay sa pag hagpat na lang akong i-term hagpat aning tangkong. So kamo pwede sa din na i-try, kung dili sad mo bet okay ra pod. Wala na to gihurot ang tibuok gulay kay naa pa tay pagalutoon na sad nga lain. After 100 years, maura ni ang atong nahagpat. Ang atong luto di sa tangkong karon is adobong tangkong. First, nagprito sa tag isda. And then, nahuntan man tag regular oil. Ang homemade chili oil na to atong gigamit because wala ganit tay regular oil, no? And then, additional taste na lang po niya siya. Pagkahuman na to prito, ato rasang igisa ang bawang ay dawa tay bawang dahil sibuyas dahil na siya kasi na budget show lagi tanong wala tay bawang sa same pot lang gihapon para iwas hugason ug ang flavor sa isda na asa ato ang oil. Once medyo translucent na ang ato ang garlic onion ato dahil ibutang slowly gradually ang ato ang tangkong since kamay lang ang ato ang lutuan. Ato lang na siyang igisa taman sa ginhawa and then once nasigo na ang tanan natong tangkong, let's season it. Para sa kani nga luto atong gibutang ang soy sauce, silver swan ni siya para Pinoy taste kayo nga to ang tangkong. Then since adobo man ni siya atong gibutngan og jutay kaayo nga vinegar. By the way, nakat lang nako pag-edit, nagbutang sa day sa tagamay kaayo nga tubig. Equal lang siya sa soy sauce. Since naa ni vinegar, wala usa na to nagi-ukay for couple of minutes. And then, after that, ato lang siyang i-mix and everything. And then, ready to serve. I mean, ready to plate na ni siya. Itadakimasu.